So hey guys, welcome back to my channel. This is Remy Tishana, and for today's video is mag-pictorial mi guys para sa among yearbook. So karon, padlong na ta sa school kay magsayo na ta guys kay na late na ta. Hapit na magsugod ang pictorial guys. Dagan pa kay kog rocket karon. So thank you kaayo God nga more blessings na abot sa kuha. So laban lang gyud ta na kay pajukoy that's ani karon. Nangutang adto na ko sa school kay muna kapag yun nga adlaw karon dai. So then, see you. So laban na kita karon no kay kapay kaayo karon adlaw. So kadto na ta karon guys. Mga gilaba, dagan ko dala. Late ako guys, sa Victoria sa karon. Hey guys, nakasakay na jud ko. So laban na kita sa akong kauban nga pretty. Ha? Agad kayo karon, may God pictorial na mo, tapos agad kayo ko pasabot. Ano ni? Agad ka din. No? Ay, ate ko na akong friend. Ha? Okay, happy na sa school. Hindi pa kaayo. Kasi kung may istorya mo diyan, sige yun mo. Late na. Eh, sinabi ko Vincent. Soon. Soon na. Di niya pa mas bigay. Opo. Gago ko mong gusto mo. Daw sa daw. Wala na kasi siya party. Lord, yes. So, pinakwarta ka ron. Ano kang pinakwarta? Okay, mamaya na kita. Punta, dito nila makutang kayo na. Or na so. Dede. Nanara. Wala mo rin yung school. School, oh. Niyo. Hello, guys. Okay lang na. Okay na daw na. My God, kapuya, uy. Everyday you vlog niya. Dili ka ayo. Parang lang, sunod-sunod. Kahit dubi-dubi ko ka-upload o video sa YouTube. Gusto mo edit? Dali na kaayo, pero Diyos ko, mabuang ko kuan sabot, busy kaayo. Mag-video. Ay, sa ano, nakalisod ko, my shit. Okay. Thank you kaayo ha. Sige, thank you. Sila lang ko, silang mga kuan. Kunsa daw. Ano ito mag-makeup? Dito na ta. Kahangak sa third floor, guys. Pero laban lang kita, no? Ang ilaman nag-i-open, sinyo sirado. Ang amo Oh my God, ganong sirado man yung mga classroom, no? Lalami lagi diri ang light, charot. David na ta mag-make-up. Nangako na classroom na! Hey guys, namin diri sa Picas classroom. Karon, wali ka ba nung nasa banda ni dili? Wala tayong saksakalan diri. Hey guys. Guys, so may nag-vlogging yung mga uncle, no? Hi guys. Oo. Kay kapoy no, humana mong make-up, Make-up nag-vlog. Grabe, no? Kapoy ka ayo. So maniud to sa kami wala pa mi na make-upan among sarili ako na make-upan. So watch out, no? Watch So, out ang mga, ano, no? Sukan na to ng mga, ano. Ay, Yung mga makeup artist ni Remarks tao. creation na dahil ni So, Ako rin itong gahapon. maniud to sa karon no. Kaya nga sudan. Ano tong sa karon? Laban na sila, no? Sukla. Bang! Laban lagi ta. Maniud na to dahil sa to Kanilang ako Nay, mag-torta? So kani ako ate. Isa ka sir.
Timothy. Ngaon, may mga on. Uy, iro, dugi. Di mo ko buko. Tenen, ako sudan karon. Ah. Oh, day. Hello. Ayaw ko ito. Kasi mo, Ti. Torta. Kanya ako. Laban yung uncle, no? Laban lagi tanong. Harina. So guys, paniod to sa tanong. Na fresh tabi ko karon ko na Haggard. Paniod to Pero dahil sa kunang, be. Tanong to siya siyang nong. Be fresh gyap. Fresh. Okay ka po iday. Wala, no? Oo, wala. Pero ito kabok yung... Hindi mo bilo ka. Sobra pulo. Ti, kamta. Ang kamot ko. Nagapa pa sa akong friend sa likod. Balibag. Ay, labti. Hindi na ko mo retouch. Uy, kapoy-kapoy. Bulong, bawal. Bro, namimog mo. Hindi na ko mo retouch. Hello! Once again. Hello, the eye! Hi guys, so magkami kami sa bayot. Hello! Ito, hata niya agi, no? Familiar sa yung mga ganat, te. So, familiar kayo sa kong gana. Labon na sa agi. Laban lagi. Ah, suwang yun na ilang tripan ay. Shit, ha? Adong natin sa classroom, no? Mag-makeup na punta sugod. So, again, alam mo na diri asa ko, sa tong room. Hi! Gwapo din kini siya guys, grabe. Dili na siya gwapo ni siya. Buyag, gabi rin naman talo. Uy, ano, remind ko na, di ba, no? So, hey guys, welcome back again sa akong channel. So, karon, Nakipag-ano tayo, no? Naki-ano dito sa inyong uncle Ray Marquez Jordan, no? Sa inyong page. So, I am John Matt, it's J-O-M-A, and now, nag-collab ni Parusa. uy, Diyos ko, Lord! Di pang ilaktan! Ah, face. Graduation Victoria. Nagtulad kayo sila, no? So, mag-primer na ta, Mark Then, then. so, ang akong gamitin na primer, no, is ang Dili lagi kayo si... Mark lang ako, Adams. from Pinkish Collection. Oh, yeah, Mark. Rohot, Mark lang. Even na siya. Saan ni Sean? Uy, hindi ko pamod. So, ang ano, no, is Pero laban lang, sabi, okay naman na yun. matte primer siya, no? Complete na ba ba ito? So next, foundation na ta, liquid foundation. So ako gamitin is Everblend na flawless finish foundation. Yeah, In the shade gold. So yun Ang lang. gamitin sa inyong uncle, no, is ang MAC with the shade of NC40. Hindi na siya mag-focus So, tayo. So atong Okay, next, na-set na itong foundation. Sorry! so next, dito magamit o concealer. Hindi mo gamit Sa'yo ng magamitan concealer. tayo. Go, pagko na. Mag-concealer ka? Hindi na ako magamit ng concealer. Hindi na ako mag-concealer, no, diretso na tag-powder. Kung saan din akong uniform kay mahugaw. So, mag-powder rin yung uncle, no? Ang atong gamitin na powder, ganito mag-all kay Natay Studio Max Finish. With a shade of NC35, Kaya no? magbubuday ito dahil, no? Dapat mang gold, NC40 siya, pero wala na yung nabili nga shade na to, so NC35 atong gamitin. So, here, Ako din gamitan is Everblend na nga 558. So next, atong gamiton sa kilay na tadiritso guys. So atong gamiton nga kilay, pangkilay is kanilang di ba siya pangkilay actually. Mascara ato lang gamiton siya pangkilay. So, pangkilay, ano din pangkilay? daan na to sa kilay. Ano din pangkilay din? Pangkilay pa daw siya. So, dili pa na rin yung uncle, no? Kay kampat ang kilay, so wala siyang effects. So, Gamhanan man tayo. comment lang mo no kung bet ninyo ang kilay mo nga na lang. Wala ka, no? Laban sa inyong pangkilay. Tanan nagpo-produce ko. Ayan na, siya. So maka-shadow to, is light lang, brown, the first one. Di na ta magamit karon og highlighter. No, di na magamit. Bawal magamit og highlighter kay mo gina siyang gi-online sa graduation Victoria. Ginabawal ang paggamit sa mga glitters and Kay mag again, atong nose line, pang nose line gamito, again sa mga video ni Chido, good na siya. Wala tayong bago ko. Susundugo na to ang gitudlo ni Ami Talapok. Inspired, no, by Ami Talapok. Masa itong gamiton. Ay, sorry. Sorry. Ako, Shopee. So, mag-listen.
100 ka pin. Ay, 100 ka pin. So, comment lang mo no kung bet ko ninyo. Contact lang, Sir Nan. Alam ka! Vlog niya siya, no? Dili niya siya dating side. Sorry guys, kaya ko sa classmate na... Tarshir. Ay, Ay, Tarshir. So, hey guys, na namang finished product sa mong makeup. Parang sorry kayo guys, kaya nalubat mi kayo, nalubatan mi kayo ng cellphone. So, magpila mi karon, ito na mi karon sa stage, kaya magpila na mi sa mong pictorial. So, see you sa stage. So, nanami karon sa stage. Nag-prepare na mi para sa... Grabe ka dugay, bes. So, ngayon na rin mi di ano. Dugay na kayo mi di Wait lang. So, pila na mi ka-oras di agnas na kayo ko. Okay, comment lang mo guys kung bet ninyo yung makeup na to. Charot. So guys, atong ipangutanan na lang siya. Masay mong feel nga graduate na ta dahil sabi. Happy! Happy lang. Excited. Yun lang. So, Wala. kasi tayo may storya dahil. So, Wow. happy naman na mag-graduate. Wala. Finally, makahawa na jud me. Dili man siya negative. Dili siya negative ka nang finally ba mag-part ways kami ka nang madumi sa kanang mas challenging pa nga journey and bye. Okay guys, Which is ang mag-college. Again. Hi! Hi guys! Siya lagi tanan for me. So, hey guys, mag-group we're picture here. sa dami. Group picture sa mga naman. Mato sa nini sa at bang pa sa school. Saan? Murag hagad na ko. Mag-group picture ita dahil atong tago. Ganina Guys, kami alin na nag-vlog. So, kung sa'yo feel, ako sa may na-feel ni mo kay graduation, hapit na graduation dahil. I'm so happy for we've been through a lot. Yeah. And we're here! Oh my God! I just can't wait. Yes. Nami English department ka, friends. So, laban lang yun tayong English department. So, dan nagyud ang mo ang pictorial. Humana, yes. So, Yes! Di ko makita. time check, time check. Time check, it's 6:01. Oh my Time God. check is brought to you by Dreamers Gate Lodge Pow, Inn, pow, 88 pow, pesos 1 Beb, hour. pow. 88 Tala din. pesos 1 hour? Wala, hindi kayo ko sa picture. Sorry. So, ato na mi, mahuli na mi karon. So, dan nagyud no, atong kahago, Diyos ko. So, nakabayad na jud ko sa kuha utang. Sa subscribers and viewers ni Raymar. Victoria. Hi, mga bawang bilat! Tumana ta! Makita, babe. Ayo. Proud boyfriend ko, pagka kami nag-break Proud boyfriend. Iyad niya kay. Oily kayo, sok. Dili ko makita, dili ko Kay, putot. na, Wala, para tag... pamahuli na ta. Kay, gabi na, alas 6 na, no? It's so need na ito. Dili makita putot yun. Ay, sorry! Gawat lang tayo. Laban na sa itong mga height dyan, no? Good. So, mag-inom tag tubig, hindi na ako makaya, wala ko inom ng tubig. Patulang fountain. Yo, oh my God. So, karong gid nga adlaw, no? Kapoy gid kayo, no? Pero, laban lang. Nakabayad ako sa utang, guys. So, thank you kayo for subscribing, guys, sa akong channel, and thank you sa views and like. Suggest mo, guys, kung unsa next i-video na ko, i-tutorial, guys. And help me, guys, sa kuan. Subscribe mo, guys, na makaabot ako 1,000 subscribers, guys, and 40 hours views and 4,000 views masiguro siya. So
So that's for this video, guys. I hope you enjoy this video and please subscribe and comment down below sa inyong mga thoughts and everything and support para bongga na.